Mga amigo naman na nako. Goy, nganong gidungan na minimo? Diyan na, sorry ha. Goy, tama na, sakit na jud kaayo. Goy, gikan karon, di na ka makakita sa kuha. Kuya, naman sa to si Jana. Nilakaw lagi. Ambot na to, Rins. Nang man. Bem! Say! Naibog lagi mo ane. Abalo mo ane. Tapulan biya kini. Rins, ay paginana ba? Kataw-katawan mo mo. Huli mo! Goy! Ang kabaw ha! Bantayin na kay ang anak-anak! Magkuha sa kong puso! Okay pa, ako'y bahala. Ay, haya na ko ani ay. Buntis na pud. Ang toro, tako na sad. Tambay sa ko sa kanggabi. Daghanan na sa akong kabaw eh. Kuya! Ano si Papa? Nandito sa Umarens. Nagkuhag puso. Kuya, diri sa kaha. Atuon sana ko si Papa. Okay, Rens. Ay, salamat. Abot na rin ko ilabugoy. Si Pugoy man tuo. Adtuon ako, bi. Hala, napudi si Pimpim. Bisita na po si Kuya. Ahay, unahon kaayo. Hala, kapuhag yung bugoy, uy. Ba, ani man agad, uy. Hala na. Hala, boy. Nagkuha sa inyong kapaw, uy. Ganito no. Jamming. Atik-atik pa jud. Ako'y tuyo ni mano. Murag ana, jud. Daan, paligay ko. Alangan, bi. Gwapo man ka. Gwapo lagi, pero manugway kabaw. Okay ra man gud na ba? Kwarta manggihapon na. Jamming kay ka ba? Kidati, ragoy ko, Pem. Sa muka, uy. Sige na lang. Andari ka. Atuon ako, be. Uy, ara, unsa man? Adarit. Suroy ra man gud ba? Ara, ay paginana ha. Alaban, kuya. Pem, pasinsahin na to ha. Ingon na dyan na si Ara. Ah, okay ra goy, uy. Ay! Oy! Say, asa man ka madto? Uy, cool na si Bugoy. Ay, si Bogoy! Narito, nagbantay og kabaw! Ah, sige, Col. Agtuon sa nako. Ahay, dahil lagi mga babae ron. Mo na maguna-una sa mga laki. Lisod yung maka anak tagwapo. Ay, may tag na si Bugoy ron, oy. Ayay, unsa naman po ning duha ka babae dira. Adtuon eh. Ay, Koy. Hala, nalagi kay kauban. Kinsa na? Uy, hala, kinsa ka? Hala, Pem, si Kuan na, si Saysay. Hala, kaunsa din nimo si Bugoy. Crush na ko, ngano man? Hala na, naday ko'y karibal ani Goy. Say. Uy, uy, uy. Kinsa ni sila, Goy? Hala dyan na, mga amigo naman na nako. Naa ba day amigo nga perting siksi ha? Napoy isa o, perting tsabi ha? Goy, nganong gidungan na minimo? Diyan na, sorry ha. Goy, tama na, sakit na jud kaayo. Goy, ay nagpaminawa. Goy, nara ko permente. Diyan na, wala ko'y mahimo. Gwapo ko. Dapat, gihuna-huna ko nimo kay perti nang sakita. Unsa man, gusto pa ko nimo di na. Gusto oy, naara na nimo. Kundi na ka sa ako ah. Ikaw, ikaw. Goy, ikan karon, di na ka makakita sa kuha. Wow! Oh! Pa! Wow! Ang di ka niya, ma. Apas-apas na mabuga! Apas lang. Wow, puso! Ay gulayon! Ay gulayon gani! Ay natay gulayon ron. Dara niyo. Paguna na dito. Eh, Ngipos mo kanding. Ala! Naunsa naman ni si kuya. Tagtulo lamang uyab. Dagan-dagan pag uyab. Tapulan ra ba? Tilaw jud ka sa kong aron. Hala, nilakaw na si Jana. Hala, si Rins. Bantay ka karon kuya. Isog na ka si Rins. May pamalakaw. Patay jud ka akong Jana. Yun. Ya, yan ang sama to si Jana. Ilakaw lagi. Ambot na to Rins, nang luod man. Bem, Say, naibog lagi mo ane. Abalo mo ane. Tapulan biya kini. Rins, ay pag inana ba? Ulaw kayo. Agay! Hoy, kataw-katawan mo no. Ang uli mo. Wala ay, nagugkasuko, Rins. Na, impas jugo sa akong manghod ani ron. Insa may di masuko. Sayo pa kay mo nag-uyab-uyab. Binsay, lakaw na ta kay nasuko na na. Mayra, para mapuslan pud mo sa inyong mama. Rins ayo, Rins maulaw ta. Paghilom kuya. Otro bugak. Sa muka ni mo oy, nang lakaw noon sila. Hilom niya kuya, lutuan niyo. Sa muka ng bataan ni oy. Kana ba? Tuman jod. Paghilom rin. Tubag ba jod oh? Tuya jud jana oy. Nagila ko, tuon sa ko bi. Sila! Ang sa man ka? Bisita unta ko, Rins, pero na may lain. Diyan na, ay kabala ka. Nga naman, Rins. Mahal pud ti ka.